RBH number 6 kun resolution of both houses number 6. Mao ni ang gikabisihan karon sa Senado. Kung maghisgot kita o resolution of both houses, kung kini makalusot sa Senado o makapasarpod sa House of Representative or sa atong mga congressman, kining maong resolusyon, kini na ang dalan nga aron makambyuhan ang atong konstitusyon. Ug maupod kini unya ang desisyonan no sa mga rehistradong botante pinaagi sa usa ka plebisito. Unsa man gyud ang gusto nga kambyuhan nga probisyon sa atong batakang balaod pinaagi ni maong resolusyon. Gusto nila nga tugtan kuno ang mga langyaw nga mga investor nga makapanag-iya og negosyo sa mga public utility, educational institution, ug advertising industry. Mao ni ang giingon nila nga economic charter change. Kadali lang ha, kadali lang. Anong kalit lang man nga nausab ang hangin ug nahimong priority karon o prioridad sa atong gobyerno ug sa tibuok nga kongreso, ang Senado ug ang House of Representative ang pag-usab sa atong konstitusyon. Kung atong mahimduman, gisulti mismo no sa atong presidente nga si BBM. Ay mo, atong nagsaad sa atoa og bugas nga tag 20 na lang ang kilo. Ug matud niya no nga kadtong pagsaad niya, di daw to saad, di daw to pangako na napako, kundi mga pangarap lamang. Nakakanta siguro ni og gihimo mo ang saad aron lang pagyason. Kung na yung isaad, no? Atol ni, sa diha nga nagsakay siya og eroplano, no? Samtang siya nagsakay, pababa na, kagikan siya og Japan, pabalik na siya sa Manila, mao na iyang giingon nga ang economic provision or charter change no dili prioridad sa iyahang gobyerno no kining chacha dili daw ni prioridad niya kay matud pa niya daghan pa kuno ang mga importanteng butang nga dapat unahon sa iyahang gobyerno. Ug ang paglambo kuno sa atong ekonomiya kaya ra kaayo nga kanang himuon nga bisan pa og dili na tandugon ang atong konstitusyon. Mao na ang iyang gisulti niadtong miagi lang tuig niaging Pebrero 2023. Mao na ang gisulti. Ayay ka. Murag naipit dire. Kay bisan ang mga senador, no? Niadto lang pod nga Pebrero 2023, nagsulti pod sila nga ang chacha dili tanggo, dili ug wala gyud sa ilahang agenda. Pero, kung na itabo, iyon pa, ang nangyari, gipasiugda sa grupong perma
ang gitawag nga People's Initiative. Nakuban nga kini kuno maoy kagustuhan nato nga mga Pilipino. Para nga usbon ang economic provision sa atong konstitusyon. Pero sa kadugayan, naibaw-an o na klaro nato ang tinuod nga litra o tinuod nga intensyon sa gipapermahang papel sa mga walay kalaban-laban o walay kabangkaagan nga mga botanteng Pilipino. Ang ilang papel nga gipaperma naa di ay gilakip nga petisyon nga maoy mukulong ug muipit sa gahong sa Senado. Kay nakabutang didto nga kung hisgutan na ang kining maong People's Initiative didto sa Kongreso, sa Senado ug sa House of Representatives, kung magbutuhay na, magboto sila sa gitawag og voting jointly. Buot pasabot, kung moingon ang naa dito'y iduso nila nga magkambyo ta og sistema sa atong panggobyerno nga walaon na ang Senado, unya pagbutuhay na 24 lang ning mga senador, samantala sobra 300 ang mga congressman, klaro nga pilde gyud sila. Gani tungod dining maong mga paggamit sa mga programa sa mga ayuda, kining tupad, kining ilang gilakip dito sa budget sa DSWD nga akap, nga og gitagaan pag yun nila og kwarta ang tanan nga moperma niining maong petisyon. Mao to nga nakuratan ang mga senador. Nakuratan or nakulbaan? Naara na sa duha or both. Pero instead nga atubangon nila nga may prinsipyo ug baruganan ang pagsupak sa pagbinastos sa usa ka sagradong proseso nga mao ang People's Initiative, balamog unsa, murag na hostage ang liderato sa Senado. Aging respeto lang sa atong kagalang-galang na Senate President. Nga murag na usab man ang tuno kay iyang giangkon nga gimanduan siya ni PBBM pinaagi sa usa ka meeting kauban si House Speaker Tambaloslos Romualdez nga ang Senado na karon ang mga senador nato maunay mag-una sa pagduso niining gitawag og economic charter change. Tungod nini nahimugso ang Senate version sa RBH number 6. Ug ang nanguna niini, ingon pa nila may akda, mao mismo ang atong Senate President Subiri, kauban ni Loren Legarda, ug si Sani Angara. Ang maong RPH number 6, murag mao ni ang ilang nakita o gihunahuna nga maoy susi sa away ug bangi tali sa House of Representatives ug sa House of Senate. Ug mao ni ang nahimong areglo aron maundang na ang gitawag nga questionably
nga People's Initiative. Dili nila kini pwedeng ilimod, no? Bisan unsaon nila o tago-tago tungod kay daghan na kaayo ang mga congressman nga nagpaila o nagpakita sa dakong suporta sa maong People's Initiative. O tungod kay temporaryong mihunong ang pagpapirma or tinuod bang nahunong or inihinay lang no ang pagpapirma. So, nagsabot sila. Itagaan sa House of Representatives ang mga senador nato ug deadline nga kinahanglan nga mahumanin yun sa dili pa ang atong bakasyon sa Semana Santa. So, paspasin ninyo na. Kay kinahanglan humanon nato ni. Grabe no? Kung ingana man galing nga mupasar man di ay gihapon kining RPH number 6, unsa pa man di ay pulos anang ilahang public hearing. Sa laing bahin, no? Kanya-kanya na ang pagpapreskon sa mga congressman nga pabor sa economic charter change. Kung naapagani nag-ingon nga kung dili ni nato kini dalion ang atong nasod puniton sa basurahan. Basurahan ko. Ay nako. Basurahan gyud ay tapan puniton. Tungod kay mao kini ang paspas nga paagi aron mulambo ang atong ekonomiya. Nga mao'y maghatag ug maayong kinabuhi sa katawhang Pilipino. With all due respect, mga tambaluslos, these are all your opinion. Inyo rana the question, matud pa ni Ted Filon, where are the facts? Agyong respeto sa inyo ha. Isa ng inyo kanang giingon ninyo nga dapat abrihan sa mga foreign investor. Unsa pa man ang angayan nga abrihan, nga abri namang daan. Unsa pod ang inyong basihan nga dili pa abri sa mga langyaw investor ang negosyo dinhis Pilipinas na ang atong kasamtangang batakang balaod maoy babag sa pagsulod sa mga foreign direct investment. Unsay dapat abrihan? Usbon nako, unsay dapat abrihan? O dili ka na ang angayan nga abrihan, mao ang inyong utok. Ang inyong mga panghuna-huna sa mga bagag, mga naong na nagduso ni ining maong tsa-tsa. Hoy! Dugay na kaayong abri, oy. Dugay na kaayong abri sa mga foreign investor, no? Dugay na.
nga ingon pa nato bisan wala patanduga ang bisan unsa nga probisyon sa atong konstitusyon. Sa gihimong hearing didto sa Senado sa RBH number 6, gipasabot mismo no ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang iyang pagtuon sa kasamtangang mga balaod nga naghatag or maghatag og dalan para sa mga langyaw nga mag-invest sa nagkalain-laing industriya sa Pilipinas. Ug iya pod nga gisulti ang kakulangon sa kahibalo sa mga lider sa atong nasod, sa mga existing laws mahitungod sa paghatag og katungod sa mga langyaw nga investor. Klaro kayo ba? Naway basa-basa ning atong mga congressman no nga dugay lang gyud kaayo nga giabrihan na gani ang pagpanag-iya 100% nga pagpanag-iya sa mga negosyo or sa serbisyo dinhi sa nasod. Dugay na kayo na. Ingon pa ni Justice Carpio nga ang Pilipinas karon ang pinaka-liberal nga foreign investment laws sa ASEAN ug sa gani sa tibuok ka Asia. Mao nay giingon ni Justice Carpio ug bisan wala patanduga ang atong konstitusyon. Dugay na kayo na matud pa ni Justice Carpio. Kay daghan na kaayong mga balaod na namugna nga naghatag og 100% ownership sa mga langyaw. So ang bago pa lang nahimong balaod nga gitawag og Public Service Act nga nagtugot sa 100% ownership sa mga industriya sama sa telecommunication, expressway, railways, ug apil na ang airports. Bisan pa gani ang mga bangko, bisan ang mga mall, abri pod para sa 100% nga foreign ownership. Gani kumpara pa gani ni Justice Carpio ang foreign investment law mga balaod nato diri sa Pilipinas sa China ug sa Vietnam. Diri sa ato 100% ang pagpanag-iya sa telecommunication services. Pero sa China ug sa Vietnam 49% lang ang gihatag nga pagpanag-iya sa mga langyaw nga investor. Sa land ownership pod sa China ug Vietnam bisan mismo ang katawhan nila dito ang mga citizen dito dili pwedeng makapanag-iya og yuta. Pwede lang silang magrenta sulod sa 77 katuig. Sa Thailand, dili pod gitugutan ang mga langyaw nga makapanag-iya og yuta. Sa Indonesia, maupod. Ang mga langyaw pwede lang yun nga mag-abang o magrenta sa yuta. Pero nindot kaayo diri sa ato as Pilipinas para sa mga langyaw kay ang mga korporasyon nga ang mga foreigner na naay 40% ownership pwede kaayo makapanag-iya og yuta. Og diri pod sa Pilipinas ang mga langyaw pwede makarenta og yuta sulod sa 50 katuig. Og pwede pa nga i-extend hangtod sa 75 katuig kung gikinahanglan.
Unsa man gyud ang tinuod nga problema? Ah, unsay problema gyud ninyo mga tambaluslos? Ay nako. Unsa man gyud ang hinungdan kung nganong ang mga langyaw mas gusto pa man nga magnegosyo sa kasikbit nga mga nasod. Kay diri sa Pilipinas, kita mao ni ang base sa research. Kita daw ang pinakataas nga singil sa kuryente sa tibuok Asya. Unya, sa tibuok Asya, kita pod ang ikaduha sunod sa Japan sa pinakataas lagi og singil sa kanang kuryente. Kung ang imong negosyo mao ang manufacturing, natural, muadto gyud ka sa nasod nga ubos ang singil sa kuryente. Ikaduha, no, mga rason nga walay mo invest diri sa Pilipinas tungod sa padayon nga red tape sa gobyerno. Ano bang kinahanglan kang mulagay para mugawas ang imuhang gusto ipagawas? Ha? Mao na no ang usa sa mga hinungdan ang lisod na pagkuha og mga permits, mga licenses para sa pagpatindog og negosyo. Moagi pagagbarangay, sa mayor, sa probinsya, hangtod na sa mga departamento. Nasakop didto ang imuhang gikinahanglan no para sa imong negosyo. No, apil na po din ha ang mga ahensya sa gobyerno na kinahanglan nimong duolon. Yeah, bigay dayon. Sa Vietnam ug sa China, alang sa inyong kasayuran natong tanan, didto ilaha, isa lang ka opisina ang imong adtuan para sa tanang permit. Permit sa imong negosyo. Ikatulong nga rason, ang kakulangon sa infrastruktura, no? No, kanang infrastruktura ba? No, ang atong airport, seaport, mga land transportation, sea transportation, ug ang kulang-kulang para sa kanang gitawag og mapalalom pa ang gitawag og kining ito is kulang-kulang ito. Nalibog naman taning kulang-kulang. Mga kulang-kulang. Ug apil na po din ang ato ang kanang hina nga justice system. Ug para pod mapalalom ang giingon ni Justice Carpio, mas maayo unta daw alang ni adtong mga bagag mga naong nga pugsanon nga kulikoton ang atong konstitusyon nga basahon og sabton ang gihimong pagtuon sa pipila ka mga researcher sa Bangko Sentral ng Pilipinas Research Academy. Ay, nako. Ang pagtuon sa maong mga researcher nagtumbok kung unsa ba gayud ang gipangita sa mga foreign investor. Nga mubuhi o mubutang og kapital dinhi sa ASEAN 5 nga mao aning Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Thailand ug Vietnam. Ug sa maong pagtuon, ang gusto sa mga kapitalista sa mga nasod nga ilahang gusto negosyohan, mao ang nasod nga dali ra masugpo ang unsa korupsyon. Ug saktong pagpatuman sa gitawag og rule of law.
ug ang kaimportante sa gitawag og is in doing business. Nga dili ka lisod-lisoron sa pagkuha sa mga dokumento. Ako na gyud nang na-experience. Ug walay sagabal sa ilang pagnegosyo. Gisulti pod sa maong pagtuon nga ang pagpaubos sa mga buhis, no, nga ginabayaran sa mga negosyante o ang kanang pagpaluag ba ng leniency sa patakaran sa mga foreign direct investor, dili ni mao ug dili ni mao ang paagi, no, nga kuan sila mo sulod sila sa Pilipinas. Ang tinuod din sumala sa ilang pagtuon, hangtod nga wala pay gitawag nga mao ni strong investment climate. Hangtod wala ni, bisan pa og kada adlaw mo bisitas PBBM, mo gasto og milyon-milyon, sige og pangagdi og mga foreign investor, wa gyoy mag-invest nga mga foreign investor. Ay nako, makasakit sa kasing-kasing. Actually maupod ni ang gihimong pagtuon, no, sa US Department of State sa investment climate sa Pilipinas. Kining maong pagtuon gipagawas lang niadto lang Enero 24, no, para masayran ninyo kung unsay status Pilipinas. Kining maong pagtuon, no, sumala sa maong pagtuon, mao ni ang problema din karon. So niadto pang tuig 2010, ang Pilipinas, alang sa kasayuran ninyo, mao'y nag-una nga kulilat, manay kulilat gani, mahitungod sa gitawag og foreign direct investment. Nga wala gyoy kaayoy nga wala gyoy musulod nga mga langyaw diri sa Pilipinas. Tungod kini sa dili maayo nga mao lagi to infrastruktura. As ang singil sa kuryente, hinay nga internet connection, usab-usab ang regulation sa mga negosyo, no, sa mga ahensya sa gobyerno, sobra ang bureaucracy kay daghan kay kag-agian og corruption og ano ba sa corruption mao gini sa may kanang kabalo magyud sila nga wa gyud maayo negosyo kung kurakot ang unaas gobyerno og hinay nga proseso sa gitawag og judicial system. Apil na po dinhi ang traffic nga nahitabo sa bisan asang lugar sa Pilipinas. Og wala sa pagtuon, no, para masayran nato ni, wala sa pagtuon nga kinahanglan pa nga kambyuhan ang mga economic provision sa atong konstitusyon, no, para mauni ang dalan or pamaagi nga musulod ang mga foreign investment. Dili na dili wa gilabot ang konstitusyon diri. Dili unta nato, no, pwede daoton ang atong nasod, no, sa mga kay ato gud ni, no, para kay mao man ni ang kamaturan nga grabe na gyud, no, ang korupsyon sa Pilipinas. Mao ni ang gipagawas nga kining Corruption Perception Index sa 2023 sa usa ka organization nga gitawag og Transparency International.
international. Nga mao ni ang ilang gingon nga wala gyud na bag-o na usab ang scores Pilipinas kay usa gihapon ta sa mga pinaka kurakot nga nasod sa Pilipinas sa Asia. Mao na ilahang nigawas sa ilahang research o sa ilahang pagtuon. Mao na kaulaw ba, no? Makaulaw kaayo sa ato Mao ni nga kung magpakatotoo lang gyud ta, kung magpakatotoo lang gyud ta, dili konstitusyon ang problema. Dili ug dili gyud na mao ang problema. Busa adtong mga bagag mga naong diha nga gustong panamas-tamasan ang atong konstitusyon, nga sa klarong data sa pagtuon nga ato nang nahisgutan, naagyod mi pagduda ba? Naagyod mi pagduda sa inyo nga dili man gyud dili lang gyud economic provision ang gusto ninyong usbon. Naay nagtakuban, ingnon na nato, no, na po'y nagtakuban nga mga personal o pamilyang interes. Naggusto nga ma-extend pa gyud ang ilang termino. Ay nako. Isa ang inyong mga lihok diha ba? Halata na kayo. Clarex na kayo. Mga ataw kayo ang inyong pagkatambaluslos. Ayaw namin ninyo ilara. Ayaw namin ilara teach. Ayaw namin ninyo ilara. Kay alam na this. Kabalo namin. Unsa gyud ang inyong tinuod nga kolor. Ug unsa gyud ang inyong gusto nga mahitabo. Loy kay inyong pamilya ba? No? Inyong mga anak, no, nga pwedeng mapaulawan. O nga ang ilahang amahan, ang ilang inahan, mga kawatan, mga kurakot. Loy ang atong mga madamay sa inyong binuhatan. Pero kung gitudluan na ninyo ang inyong mga anak nga maparehas ninyo, mao na ingon nako nga Ginoo nalay bahala sa inyo. Sayang lang ang inyong mga kahago, sultihan ginagkanama, sultihan gyud mo namo, no? Nga kaming mga Pilipino moingon gyud nga sayang lang ang inyong kahago nga naningkamot nga usbon ang atong konstitusyon. Kay kami na mga katawhan nakamata na, dili nami buta, dili nami bungol nga magpakahilom lang. Kay matod pa sa usa ka greatest philosopher nga si John Stuart Smith. It is necessary for the triumph of evil for the good man to do nothing. Kung pasagdan mo namo, kamong mga tambaluslos, kamong mga bagagnaong, kamong mga kawatan, kamong mga kurakot diha sa ato ang gobyerno. Ayon lang mugdahom nga mulusot yun ng inyong PI, kanang inyong politicians initiative. Kanang inyong ingon pa nila personal initiative. Kanang inyong